mga penalty. Siya mo'y nibayad. Dili unta kita ngayon, pero iyang gibuhat. Tungod kay nahigugma siya nimo ug nako. Amen? Ito pagpakan ng Ginoo. There is a Romans chapter 12. This is the command of love, mga kaigsunan. Paminaw. Ingon rin sa Romans chapter 12, verse 9 to 21. Arito sa verse 9. Pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma, be faithful in your love. Pag matinud-anon, ayaw pagbaton og betrayal. Ayaw pag luib. Kanang word, pag matinud-anon, pasabot ayaw pag luib. Kung nahigugma kas Ginoo, ayaw pagbaton og laing Ginoo. Amen? Daghang mga tao karon nga mingon sila nga nahigugma kuno sa Ginoo, pero daghan pa kaayo giampuan lain nga dili Ginoo. That is betrayal. Muna nga salamat sa Ginoo kay nakalingkawas na kana. Kay ang imong giampuan ug imong gialagaran ug imong gisimba ang Ginoo ra, wa na kay laing Ginoong giampuan. Amen. So nagmatud-anon ka. Again, kung sa gugma sa bagtiayon, ayaw na po pangitag lain kay ingon man diha pag matud-anon diha sa inyong pagigugma. Ot ipasabot kana ra siya o ana lain pa. Amen? So kung kay asawa, kana ra siya ay napangitag lain. Kung kay bana, kana lang siya ay napangitag lain. Amen. Likay ang dautan og hupti ang maayo. Verse 10, pag igugmaay ka mo, pag ayo ingon nga mga igsoon di kang Kristo, o pag tinahuray ka mo, tanawa, kinahanglan gyud ang pag tinahuray. Apil na din na sa imong pagpakita sa gugma. O niya, ayaw ka mo pagtapol. No? Ayaw ka mo pagtapol. So kinahanglan jud, kung unsay kinahanglan buhaton maayo, buhata jud. Hinuon, pag madasigon ka mo diya sa Espiritu, o alagari ang Ginoo. Kani po atong pagpangalagad sama sa pagsimba, pag-attend ng Bible study, pagtuon sa pulong sa Ginoo, dili kita magtapol ana kay apil na sa tuang pagpakita sa gugmas Ginoo. Amen. Nalipay kay ko pagdako pag Friday kay dagan kay ta nga ni apil sa Bible study. Praise the Lord. Salamat gud sa Ginoo kay naagid ang inyong presensya. Unya naghuot-huot kita dito. Salamat sa Ginoo kay maghuot na pud gihapon ta sunod. Ang asa ta. Okay. Indra, ayaw ka mo pagtapol. Inay mo tapad, ayaw pagtapol. Ha? Pag madasigon ka mo diya sa Espiritu, og alagari ang Ginoo. Amen. Verse 12. Pag maya ka mo tungod ang inyong pagtungod sa inyong paglaom. Pagpailog ka mo diha sa inyong mga kalisdanan og pagampo kanunay. Amen. Number 13. Pagpaambit ka mo sa inyong isig ka magtotoo nga anaa sa kawadon. Kung natay isig ka magtotoo, nga nas kawadon, paambit mo. Unsa may paambit? Pwede kanang sabaw, kanang kanon, bugas, or something nga para lang makapakita ka nga naigugma ka sa imuhang isig ka magtotoo. Amen ba? Nindot kayo na bisan sa una, hindi pa kita kastuhanon, kay balo mangganita na, unsa pagkakaroon nga kastuhanon na ta. Amen ba? So kaya gid kayo. O niya ayaw pod pagkuan kanang pagpili-pili kung example imong silingan dili Kristohanan hindi nimo tagaan ug unsay naani mo nga nang hinubra nga adi ko mga tag dili man nakauban ako sa church. Ayaw bisag dili pa na nimo kauban sa church panghatag pod. Amen. Kay ana nga paagi maka-evangelize ka og maka-share ka sa blessing ngadto sa ilaha. Kay blessing man ta ngadto sa atong community. Okay, ingre. Ug dawata ang sa inyong balay ang mga dumuduong, no, nakahinumdum ko aning sitwasyon na ba na ay sige balik diri nga tagalaing lugar. Nya di jud mi kaila as in wala mi nagkaila sa Facebook itunga ra kalit diri taga Mindoro. Nya naalaan na lamang to siya nga kanang rebuilde kay atong time man ari to siya diri kuan man to kanang gubat sa Marawi. Atong time gubat sa Marawi nya naalaan to siya nga rebuilde niabot og kalit diri motong ni ari ang pulis dire gipukaw siya nasyak siya kay gadala og Armalite ang pulis. Naka full battle gear pagyud ang pulis kay ilang una na ay rebuilding ni abot dire. So salamat sa Ginoo kay kuan dayto alagad sa Ginoo sa missionary evangelist no lipay ra pud ko kay every time nga maari siya dire kanang naapod siya i-share nga mga pagdasig niya maari siya dire kanang mo kuan siya ba kanang mohapit ra siya. So nahimo siyang part sa ato ang ministry sa kanang pag abi-abi sa mga dumuduong ba
So si Kwanto kanang Tadio Luz, usa dito siya ka retired nga teacher. Unya nakaagi pod siya supervisor. Ni-resign siya kay gitawag sa Ginoo nga mag-alagad isip usa ka missionary and evangelist. Grabe no, iyang kuan niya wala siya asawa kanang walay anak, as in iyang travel abot siya Luzon, Visayas, Mindanao og mugawas pag siya laing nasod para lang gyud magdasig og magsangyaw. No, usa siya sa dumuduong atong gikuan. Nagtuo ko nga daw tang tao ay salamat sa Ginoo buutan di ay. No? Unya inri pag ampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. So naabay mga tao nagpasipala ninyo, iampo panalangini ayaw tong luha. Amen. Panalanginan og dili tong lohon. Kabalo mo na. Nga dili tong lohon ayaw ing nga mahitag ay na lang. Panalanginin na lang to. Lord, i-bless in taon to kong silingan nga sigig panglibak nako. Na ayaw na sag ina nga mahintag kuan ka maputlang kag dila. Ay na lang na. So ayaw panghimarauta kung dili panalangini. Okay, 15. Paglipay kamo sa naglipay. Hala. Kristiyan o dili Kristiyan ha? Paglipay kamo sa naglipay o hilak uban sa naghilak. So muna apil na sa to ang ministry sa pagigugma na ay kuan din ha kanang nagmauswagon ay pagkalipay kauban silang kauswagan kay nganuan ang gugma dili masinahon. Amen. Kung masinahon ka maguol ka ang imong silingan na dato nya ikaw pobre gihapon. Ayaw dili ta maginana kay ang gugma dili masinahon. Amen ba? Kay kung ikaw po'y madato nya sila kita nga niuswag ka nya wala sila nalipay sila mo nasina. No? Pero ikaw, kakisahanon man ka, dili na ka masinahon. Amen. Kung hilak uban sa mga naghilak, atong naay mga namatyan, ato itong duawon po, dunya ato ang buluyan, nya mapil po ta sa ilahang kaguol. Nya 16, angay pagtagad ang tanang tawo. So wala diri gi-specify no nga Kristiyan or dili, kay gingon man tanang tawo man. So kung mutagad ka sa imong isig katawo nga maayo, tagdapog maayo ang katong ubang tawo bisag wala di simbahan. Amen ba? So ang imong pagtagad, angay. Kung may kagtagad sa mga tao nga naa sa loob sa simbahan, may pagtagad sa uban bisag naa sila sa gawas simbahan. So ayaw pag-ingon nga, adi man nakukuan ka ng kauban simbahan, di na ko ni tagdon, ako ning idedma. Ayaw, okay, ato gani nga punto nga nung mahatagtag may pagtagad sa uban, kaya aron nato sila ma-reach out. Aron ato silang madala sa Ginoo. Amen? Ato silang madala sa tiilan sa Ginoo pinagis tong pagigugma nila atong ipakita atong pagkamaayo ngadto nila. Sunod. Sorry, ayaw kamo pagarbo kung dili dawata ang ubos nga buluhaton, ayaw kamo pakamaalamon. Amen. So dawata ang pinakaubos nga buluhaton. Unsa may pinakaubos nga buluhaton nga yung ginuna bisan ka na ganing magkuan manilhig, mangrapo, unsa pa nga pinakaubos nga buluhaton dawata na siya. Kaya nagugma ka sa Ginoo, bisag unsa pa imong buhaton basta para sa Ginoo, dili gyud ka magmakuli mo buhat ana. Amen. Magamay o madako basta para sa Ginoo, dako na na. Okay? Sunod. Kung buhatan kag daotan, diara. Kung buhatan kag daotan, buhata ang gila sa tanan nga maayo. Sa to pa dili gyud pwede nga ato ang balusan og daotan. Kutob sa mahimo pagpakigdait sa tanang tawo. Unsa man ang pagpakigdait, pakig-amigo, pakikigala, pero not to the extent nga moapil ka silang gibuhat. Dili po na mao. Ang kanang pakigdait, kana bang dili ka magbaton og kaaway or kontra. Mao na ang pagpakigdait. Mao na ginailanan nga gipangtugnaw kita. Unya, dili ta magbaton og kontra, no? Mao na pakigdait. Mga higala ayaw kamo panimalos. Tanawa ra god. Pag abot sa 19, giingnan na kita, mga higala. Wala gingan diya, mga kontra. Mga higala. Inay mo tapad, higala. Higala. Ayaw kamo panimalos. Ayaw kamo panimalos. Kung dili itugyan hinuon kini sa Dios, o kung dunay magbuhat og daotan nimo, ayaw gyud panimalos. Ayaw gyud panganti. Kay nag-ingon ang kasulatan, nag-ingon ang Ginoo, ako'y manimalos, ako'y mobayad, nag-ingon ang Ginoo. Akong gitunan pag ayaw makigsunan kini nga linya, itugyan hinuon kini sa Dios.
Nganong giingon man din nga word itugyan hinon kini sa Dios kay usahay ang tawo iyang angkunon. Dili na imo ang pagpanimalos, dili na imuha. Iya na sa Dios. Amen. Kung akong gitan-aw sa Discovery Bible, bakigson kaning Bible nga gihimo sa mga Bible scholar nga kada click nimo sa kining word din na ay meaning. Akong gitan-aw pag ayo makigsunan ka ng linya din sa itugyan hinon kini sa Dios. Pag tan-aw nako, but ipasabot diha dili gyud ay imuha. Mo nang kinahanglan imong itugyan. Sa to pa igo ratang gitugyanan, dili ikaw tag-iya. Kay nangingon ng Ginoo, ako'y manimos ang ingon diya sa English, vengeance is mine. Ako ang pagpanimalos. Unya kanang word nga vengeance di na makigsunan, duha pud ay na. Dili na siya vengeance nga panimalos sa kontra kun dili balos pud sa nagbuhat og maayo. Okay? So ang vengeance sa Ginoo duha. Unsa man? Balos niya sa nagbuhat og dautan, makadawat siya consequence apan baslan sab niya ang nagbuhat og maayo tagaag panalangin. Amen. So ingon sa kasulatan ang vengeance is Ginoo. So kung ikaw nagbuhat og maayo bisan ang imong isig katawo nagbuhat og dautan nimo, ayo gid panganti nga imong baslan kay ingon ang Ginoo, vengeance is mine, says the Lord. So ayaw gyud kay kung imo yung baslan, aminaw, kung imong baslan, ang Ginoo dili na mo balos ato niya. Kay imo namang gi baslan. So na imo namang gibutang sa imong kamot ang iya unta sa Ginoo. Pero mao ni pinakakuyaw nga kung ang Ginoo nimo balos, labaw pas imong balos. Kaya naman, wa ta kay balos pamagis Ginoo unsa niya pagbalos ang usa ka tawo. Either ihabang patyon, kaya siya may tagyas kinabuhi, kaysa may magbuot sa kinabuhi sa tao, Ginoo man. So, kung imong itugyan sa Ginoo, Lord, akong itugyan, o isalig nimo kini akong kontra. Either iyan ang patyon or iyang panalanginan. Kay, naay plano ang Ginoo, ipalitan iyang patyon para wa na kay babag, or iyang kanang putlan og tiil, putlag kamot, or kanang tagag sakit. No? Para di na magsamok sa imuha. Pareha natong naisig pamato diya sa simbahan sa Ronda. Sig pamato, pero ampo lang. Pag abot og mga pila ka buwan, 2 ka buwan or 3 ba to, giatake. O murag kanang wala na sige panghilabot. Unya naapo diri sa una, kanang masuko og kanang mag-praise and worship diri. Suko siya. Aparang yampo. Di na tamang kuha na kay masuko man siya nga mayong gani kaning uban mga silingan nga usay magbuntag pa mga video kay di man kita masuko. Nya kanina noon nga pang Ginoo ko October alas 10 masuko. Amo lang yampo. Salamat sa Ginoo wa ta magdugay. No? So napo dito sa kuan kining dapit sa hinatilan tamo ang lungsod. Napo yung mga hilabtanon. Ibong may ba nga namang gyud mahitabo nga dili maayo, labi na di ka mobalos. Kaya ang Ginoo may mobalos. Ang Ginoo mo'y manimalos. Tanawa, ang Ginoo manimalos, mas grabe pa kuyaw kaysa imuha. Kung ikaw sigurong balos, baon ra nimo. Malain pa ka. Ikaw pa may mong dautan. Kung balos ka. Pero ang Ginoo'y pabalusa. Kuyaw kayo. Nam kayong ka nga, hala. Kuyaw ano? Nga ayaw gyud mo panimalos kung buhatan mog dautan higugma lang. Nya pasalamat ang Ginoo, Lord, salamat kay gilutos ko. Lord, salamat gibugal-bugalan ko. Lord, salamat kay gidaog-daog ko. Ang Ginoo manimalos, kuyaw kaayo. Muna nga salig tas Ginoo. Amen ba? Ingon ang Ginoo, ako'y mobayad, nag-ingon ang Ginoo. Kanang pon ingon nga ako'y mobayad, pasabot para nis ka tong mga nagbuhat og maayo. Baslan ka, bayaran ka. Nagbuhat kag maayo, balikan kas Ginoo. Nagbuhat kag dautan, panimaslan kas Ginoo. So muna yung word sa vengeance is mine. Panimalos alang sa mga nagbuhat og dautan, bayran ang mga nagbuhat og maayo. Dili mangutang Ginoo. Unsa imong gibuhat nga maayo, baslan kag maayo. Amen ba? Na imong tapad, buhata lang ang maayo. Amen. Unya, hinuon sumala sa iyong sa kasulatan, kung gigutom ang imong kaaway, pakana siya. Kung giuhaw,
bayom na. Kay paghimo mo niini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Grabe, no? Ayaw padaog sa dautan, hinunua, daga ang dautan pinagis maayo. Okay, nagkasinabot na ta? Na ay magbuhat og dautan, ayaw baslig, dautan, basli og maayo, maulaw na nimo. Yeah, so lagi ko no, na sige kuan nimo pang daot, hatdig sudan. Oh, sige siya panglibak nimo, hatagig lami nga pagkaon. Tanaw na to di ba maulaw. Sige siya panglibak nimo, sa diin lang ayaw na nag-ibali. Sige, bahalag usay kita man kung tao god ba kanang madala ka sa imong emosyon. Madala ka sa imong emosyon ba? Ilabi kuan matandog imong garbo? Oh, mualsa po dayon ang imuhang kaspa. Mang ulbo po di mong kaspa. Ayaw. Relax lang. Relax lang. Kay kung ikaw mabuhat og maayo sa mga taong daotan nimo, maulaw na sila nimo. Og mao pa ni pamagi nga ma-win nimo sila dias Ginoo. Kay bisag giunsa kag buhat og daotan, buutan ra man gihapon kaniya. Amen ba? Nakauna-una na ba imong silingan diha? Ha? O pwede karong hapon imong hatdan og para panihapon. Kung naaman gani. Kung wala man gani, sige, basin sunod nga mga bulan, testingan ka ba? Testingan ka sa imuhang nakatunan karon. Okay? Inaanap ba ni testing? Ang kini ba yung madunggan yung nga pulong Ginoo, testingan ba ya dayon ta? No? So paabot lang. Okay, so ang unang punto nga itong masabtan diri mga kaigsonan, love is greater than gifts, knowledge, and success. Sa itong gibasa diya sa 1 Corinthians 13:13, the greatest of all is love. Panapoy makita ito diya sa 13 verse 8, tanawa, verse 8. Atong atrasan gamay. Paibabaw. 1 Corinthians 13 verse 8. Tanawa sa verse 8 mga igsoon. Indre, ang mga pagpadayag sa langit ng mensahe lumalabay lang. Okay? Ang mga hiyas sa pagsultig lahi nga pinulungan, mawala. Og ang kahibalo, mahanaw. So mawala og mahanaw, mulabay lang kining uban. Apan ang gugma, dili gayod matapos. Wow. So kining gugma, di gayod matapos, magpabilin gina siya. Spiritual gifts will cease, knowledge will pass away, achievements fade, but love remains. Love has eternal value. Imagine nyo mga kaigsunan, bisan pag-unsa ka maayog, bright, og langtip, pero kung wa kay gugma, wa kay pulos. Ingon si Apostol Pablo, sa napa siya tanan nga mga kahibalo, pero kung wa siya gugma, walay pulos. Muna, importante kayo mga kaigsunan nga naa kay gugma, nga doon ubang mga tao mga kaigsunan nga nagkaanam o kadaghan ang ilang nakatunan, nagkadako po ang ilang ulo. Walay gugma. Dili na kabalong maluoy, dili kabalong mo consider, dili kabalong mapakita og gugma sa isig katao kay bright na kaayo, hawod na kaayo, garbuso na kaayo. At hinunduman, ang gugma biya mo pabilin, kanang imo achievement, mawala. Kanang imuhang kahibalo, mawala. Kanang spiritual gift nimo mawala. Pero ang gugma, magpabilin. Adunay usa ka storya mga kaigsuonan sa usa ka successful kay ka businessman. Naghimo siya daghan kayang business og large empire. So atong una-unaon nga posible nahimon siyang hari. But during his funeral, during sa iyahang kamatayon, naghaya siya. People did not speak about his wealth. Wala nag-ingon ng mga tao nga pagkadato gid ang mga tawhana, pagkadato gid ani niya. Wa siya nagisgot ang mga tao may tungod sa unsa ka gidaghanon ang wealth nga naa niya. Kundi they spoke about his kindness and generosity. So during kanang time nga gihaya ang usa ka tawo, ang ilang gisulti anang tawo nga gihaya ang kamaayo sa usa ka tawo nga wa nakalimti. Kanang gipakita nimong gugma ba being kind, being generous is an act of love. Kana ba mamatay ta? Usay kalimtan ba nas mga tao kung bisag unsa ka bugoy o dautan, ang ilang mainunduman ang imong kamaayo. Nang hayaon ang usa ka tawo ba, wala ang tanga kabuutan ba jud ani niya. Ang ilang hinumduman ang imong nabuhat nga maayo because biblically speaking, love will remain. Ang gugma gyud mao'y magpabilin. Ang imong nabuhat nga mga maayo sa imuhang isig katawo mao'y magpabilin o motatak sa ilang kasing-kasing. Amen? Muna mga kaigsunan, pili agyod ang pagbuhat og maayo o pagigugma sa imong isig katawo kay maunay motatak sa ilang kasing-kasing. Amen? Love is what remains when everything else
fades. Hallelujah. Number 2, love overcomes evil. Ang gugma mao'y makapadaog batok sa daotan. Imagine nyo makaigsunan, ingon ang Romans 12:21, do not be overcome by evil. Ayaw mo padaog sa daotan. Hinuon, dagga ang daotan pinaagig, maayo, but overcome evil with good. Love responds with grace, not revenge. Ang gugma mo respond o grasya, kaluoy, gugma, dili panganti or panimalos. Love breaks cycles of hatred. Ang gugma mo ay makapabuak sa kasuko, kalagot o kapungot. Amen? Kana imay si katao, bisag unsa sig kalagot nimo, baslig maayo. Na sa Proverbs mga kaigsunan, ang ginsa to pagsulti sa Proverbs, ang malumong istorya makapahupay sa kasuko. Naay panahon ba sa inyong pamilya? Kana ba unsay maglalis-lalis mo, mga nasaka ng inyong mga istorya og tingog, tuno? Basli og kain nga istorya, di ba? Mulurang. Kung kamong duha puros mo init, puros isog, ulbog yun mong tanan. Pero kung imong basta na, kana bang istorya sa pirti na niyang sukuap kuan nabulala na yang pag magayog kuan sulti, pero ikaw nga ni balos taysa ato sang tarumog istorya. Ha? Pirti na nimong ulbog tubagon lang kag pinaana ba lumanay kay ba hugno gyud ang kalagot. Amen? Because love is powerful. Amen ba? Love is powerful. Love breaks cycles of hatred. Sa tao, suko na kayo, gusto na kayong mapatay, naglungot-lungot na, lami kay mangumot, o kulang na lang, pusilon ka, patin ka, pero imong gibaslan og malumong istorya. Diba? Kaya nga, maging peaceful ang atong panimalay kung atong parion ang gugma. Kinsa man ang gugma? Ang Ginoo. Because God is love. Amen ba? So, mag-away pa ba mo? Wala na. Na-misunderstanding pero dili magdugay. Kaya nga naman, napatigbabaw ang gugmas inyong pamilya. Atong pagpaka ng Ginoo igsoon. Hallelujah. Illustration. Okay. A believer forgave the person who deeply hurt him. Instead of retaliation, kanang imbes manimalos, he chose kindness. Iyang gipili nga maging kind sa katao nga hilabihan ng tang kalagot. So that act of love, kana siya nga act of love led to the offender to repentance. Makahinulsol siya. Kuan siya makarealize siya nga nasayop di ay siya. Amen? Love disarms evil. Napakulaing nga pamagi nga nakita nako nga nindot siya. Kana bang kay balo na ka nga ikaw mo'y nasayop, unya nagpanagana gihapon kag pangay pasaylo, usay na sayop ang tao nga mo, kuan ba, kanang mangayin ang tasag pasaylo, kay nakasala ba? Example, ikaw lang, at di na ito ikuan ng lain, ikaw lang, ibutang lang sa imong kaugalingon nga nakasala ka, ngadto sa imong isig katao o isig kaigsuon, karon kabalo kang nakasala ka, ang ko na kasi imong kaugalingon nakasala ka, unya, aniyon pag hindi mo pag-ingon ba, pasaylo ako kung nakasala manggaling ko nimo. Anong imo magyapilan og kung? Nakabulo naman kang nakasala man jud ka. Ang kuna na lang diretso nga nakasala ka. Amen? Kay kung atong angkunon ang atong sala og atong pangayog pasaylo nga tos taong nasad-an nato mulurang ang iyang kasuko. Amen? Ayaw ipagarbo ang atong kaugalingon nga may kung nakasala man ko nimo. Murabag imo pang gipaunaw ba nga asa man ako ipakasadon nimo? Kada bang kabalo na ka nakasala ka, ang ko na pasaylo ako, nakasala ko nimo, ana ba? Paubos lang. Unya para mulurang ang kasuko, mulurang ang kalagot. Usay diha man gud magdugay ang kapungot og kalagot kung walay pagpinasaylo ay labi na ipairal ang atong garbo. Tinaad? Pero kung atong ipairal ang gugma, pagpasaylo, it will disarms evil. Ang kanang daotan nga nisulod sa unahon na kasing-kasing balatian, mura na mga rebilde bang nisulod sa imong kuan kanang murag daotang espiritu bang sa mga rebilde nga nisulod sa imong kinabuhi nga
Nag-andam na og Armalite, nag-andam na og espada, kay willing na nga makigubat. Pero here comes ang gugma, mao'y nagpatigbabaw. Unsa man ang disarms? Ang tanang Armalite o tanang mga espada, gibutang. Kay mag-uli ta. Amen? Mauna siya, gugma ang ipatigbabaw. Para walay gubot o walay lalis. Okay, number 3, last. Love is our greatest witness. Kaning gugma mo ni pinakadako na to nga witness. Nga makita nila sa mga katauhan, unsa di ay tang klaseng tao. Kaya ang atong istorya makigsunan, dili ka na sa tantong epektibo, may mo sa epektibo gyapon kay inigwali nimo, share nimo, pulong mo na sa Ginoo, mo epektibo gyapon na. Pero dili kayo epektibo sa uban kun ang ato ang pagigugma wa nakit-an. Nakuha ninyo? Unsa may gingon sa John chapter 15, 12 to 13 yung Ginoo, love as Christ loved us. Magigugma ay tasama ang Ginoo ni gugma nato. So kining klaseng gugma ka gitudo sa Ginoo, sacrificial love reflects the love of Jesus. The world sees Christ through our love. Ang mga tao makita sa atong kinabuhi naa si Kristo kung kita maghigugmaay. Kung walay gugma, di makita ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang makita din ang yawa, si Satanas. Ang amahan sa tanang hatred, no? Ang amahan sa rebellion, si Satanas. Pero kung ato ipakita ang gugma, makita ang kinaiya ni Kristo, makita ang atong Ginoong Kristo sa atong kinabuhi. Amen? Love makes the gospel visible. Dili makita mga kaigsunan ang gospel kung igo lang sa pag-istorya, makita kini pinaagis paghigugmaay. Makita kini pinaagi sa inyong kinabuhi, akong kinabuhi, atong kinabuhi. Walay pulos ang atong religion kung nag-away. Kabantay mo? Salamat sa Ginoo kay wala na diri. Nara na dito sa lain nga pundok, sa lain kampo nga kada parehas na sila religion, gikan pag sila nag-uban kuyog sa usa ka simbahan. Unya nagkuyog po sila padulong dito sa buwangan. Nya pag abot dito, nag-inom po sila. Naglami-lami po sila ng buhak-hak dito. Pagkataod, nagdinunggabay po sila. Nagsinumbagay, nagdinunggabay, nagpinusilay sila. Parehas na sila religion. Salamat sa Ginoo, di ta maging ana. Amen. Mo na nga ulaw kaayo sa part nga parehas tag tinuuhan unya maglalis. Tinuod? No, mangani na nga nakabiya na gid ta ato. Kay di ta gustong mahiagom sa kalayos impierno. Amen ba? Akong estudyante tao nakapangutana, nag-share man ko pagka Friday about ba nga istorya nga God, Ginoo man ka ng inyong gialagaran. Ano man nga, gikan simba, tuwa punta sa buwangan, tuwa sa hantakan, tuwa sa inuman, nagsumbagay, nag-away, nya pareha sa kauban ra. Unya, wa mo kabantay ana, Ginoo man kanyong gilagaran, ngano man mong nagbisyo o naas kahilayan. Nakapangutan na itong sa estudyante, Sir, unsa di mo religion? Inko, born again ko, Kristiyano ko, parehas lang Kristiyano, pero lain lang taog, grupo. Unsa man dahil mong grupo, Sir, ko, Assemblies of God ko, dong. Nya, pastor ko. Nya, unsa man di ka sa una, Sir, ko, Katoliko ko sa una, dong. Yan siya nga, unsa man di pagbalhin, Sir, sa imong religion. Nangutan na siya, unsa man ko, magpa-Bible study sa ka, dong. Paminaw sa maayos po ng Ginoo, nya nakipangutan na ako, pangutan na lang. Awa, na-open na ilang hunahuna. Akong, naam si mga tao, naam si mga batanon ba nga open-minded. Pero katauban, gangangara, gatungok, ang hunahuna to, speakers, wag nagtanaw na ako, di minaw. Pero naayo ba, maminaw dyan. Muna nga, masala, ginato, ba kasi, pareha din sa rito, God. Gadingol-dingol raman niya sa una pag grade 9, pagka-grade 10 raman niya siya naminaw. Dingol-dingol raman niya sa una, kay kanang grade 9, mura pa man nagbata kay buot. Pagka-grade 10 na siya nadutlan. Kauban lang Adrian. Ito nga, baragkuhan ka ng badlungon kayo niya sa una, minaw man. Mausap kita. Amen? Okay, sunod. Illustration. Kabalo ba mo sa early church,
Ikaw mo, nakabasa mo sa kanang New Testament, sa mga kaagi sa mga apostoles? Nakabasa mo? Book of Acts. Ha? So, sa mga nakabasa, mong tanong ko ninyo, naaaba mo yung makita nga bersikulo nga ang mga apostoles nanganting nga manimalos? Wala. Never. Makita ni mo din na sa mga apostles, katong after sila napuno sa Holy Spirit, kabalo mo nga grabe kayong persecution atong time ma. Ang ilang isig ka magtutuog, gipatay. Si Stephen gipatay, gibato. Pero wag gid sila nagunahuna nga mupalos ta. Never gid sila nagunahuna mga igsoon. Never pud na record sa Bible nga naa sila'y plot or plano nga mupatay ngadto sa mga nagpatay. Atong mabasa din ha kadto ra mga Pariseo mo daghag plot nga patyo nila si Jesus o katong grupo ni Pablo sa una nga ilang pamatyon ang mga Kristohanon, pero never gid natong makita sa kasulatan nga ang mga apostles o mga disciples ni Jesus Christ nagplanong mubalos sa mga taong nag-persecute nila. Ngano man, nakasabot sila sa gugma sa Ginoo. Amen? Mauning klaseng gugma nga dapat na ata. Amen ba? Kaya kung wala taning klaseng gugma, bungkag yun itong pamilya. Kung wala taning klaseng gugma, gamay lang nga bikil. Lalison na yun. Daga mga simbahan, naguba, nabungkag, kay walay gugma. Gamay lang diferensya sa inyong katawo, gipahimong dako. Gamay ang diferensya sa iyong pastor, gipadako. Hangtod nga, wala na nakita ang consideration o kindness. Kaya ang gipairal, ang emosyon o ang nadakong ulo. Wala na ang gugma sa Ginoo. Wala na mga kaigsunan. Ato inunduman kanunay. Kini nga klaseng gugma, just like gipakita sa mga Christian sa unang panahon. Sa panahon sa krisis, nagdinabangay. Sa panahon sa persecution, wala gid sila nagunahon nagdautan. Kundili nagpadayon sila sa pagtinabangay, sa pagpadayon, sa pagpangalagad sa Ginoo, balag na kinaunsa, mga lagad, gihapon tas Ginoo. O usa sa napairal nila, nganong nakapadayon, nakalahutay sila, tungod sa ilang gugmas Ginoo. Kaya kung wala pa sila tinod nga gugmas Ginoo, di sila kalahutay, gamay persecution, gamay pagbugal-bugal, gamay lang nga kanang pag-usig-usig sa isig katawo, kanang pag-usig sa persecution sa isig katawo, wala na. Di talaw na, pero wa sila ni talaw. Ito makita sa kasulatan, nag-anam pa sila kadaghan. Nindot po din nga i-persecute, no? Kaya para mo daghan ta. Usahay ang Kristohanon, o di kaaging mga pagsulay, relax ra kaayo. No? Kumusta man? Nakagi na ba kag mga pagsulay? Nakagi na ba kag persecution? Ha? Unsa may imong gibuhat? Naglagot ka? Ha? Dili ba ilalim? Kana ba makasulay ka nga palaguton ka? Labi nag-apilo ng imuhang tinuhan? Ha? Ano bang, kanon ka ba? Sana, kanang, sawayon ka ba? Apilo din ng imong tinuhan. Maana din ang uban ba nga, balo-balo nga simba. Oh, mo tangkag po din mong dunggan. Saan kuanda yun, mo tangkag po din dunggan. Ayun lang na ibaligod. Kaya ka na may istorya na ang importante ang imong binuhatan makita nga tarong ka. Amen? Kanang istorya ra na nga pwede lang pulan og kuan. Importante among kinabuhi, nakita nga maayo ka. Amen ba? This sacrificial love caused many to ask, why do they love this way? Nakauna-una na yung ubang mga tao nga, bisan sila gi-persecute, pero wa gid sila nang mabalos. Why do they love this way? Nganong inanim ni sila? Kay ang ilang mindset sa unang panahon pa, bara-ibara ka ng mata sa mata, ngipon sa ngipon, pasabot, kung naay kinabuhi makalas, kinabuhi po ang ibayad, kung naputlan kag kamot, ibayad kamot pod, kung nakaigo kag tiil, ibayad tiil pod, ano ba? Kung unsay naigo, baslan pod. Muna sa ilang kultura sa mga Hudiyo, pero pag-abot ni Jesus Christ, gi-break na nga kultura. Kaya ang gipairal sa Ginoo, gugma. Amen. So kung basa ng kag istorya, kanang buhatan ka istorya di mayo, ayaw pagbaslik istorya. Hilom.
Kung naa na kay time nga mo istorya, hala, klaro ha, kung kanang imong gibalik istorya, tinapay ba na? Ang sabi ng tinapay? Pulong sa Ginoo. Tinapay. Ingon ng Ginoo, I am the bread of life. Siya ang tinapay sa kinabuhi. Siguro ka nang imong mugawa sa baba, pulong sa Ginoo. Basin ang imong mugawa sa baba, mga panghimaraot. Dapat pulong sa Ginoo mo balas sa imong isikatawo. Ayaw basli sa imong kagling pulong, basli pulong sa Ginoo. Kay batoon kag pan, batoon kag bato, basli og pan or tinapay. Okay, hapit na man. Last application. Mga igsoon, love your family intentionally. Higugmaa ang imong pamilya intentionally. Di tungod kay biological mo, kung dili, number 1, sugo na sa Ginoo nga magigumay ta. Di lang kay maayo ka sa uban, o niya sa imong pamilya, dili ka maayo. Doon ay inana ba ya? Kabantay mo, ang iban nga mga pamilya, mas maayo pang mutagad sa gawas, pero sa panimalay, singka-singkahan ra. Dili na siya mao. Kung maayo ka sa gawas mutagad, dapat maayo sa kang mutagad sa imong kauban sa panimalay. Ilabi na kamo mga anak, be gentle and be kind sa inyong ginikanan. Ayaw mo pagtubag-tubag. Mga anak, tarungan ninyo tubag sa way nga respetado o sa way nga nairespeto mutubag sa inyong ginikanan. Kaya kung ikaw kastuhanon ka, o niya mutubag-tubag, yapon kasi mong ginikanan, o niya ka na bang murag makapahagit sa kasuko sa inyong ginikanan, wala kay respeto. Tarunga. Kung naigugma ka sa imong ginikanan, tarungag istorya, ayaw pagsuko-suko, ayaw paglagot-lagot. Labi na kini mga anak, kasugoon, mo tibad dayon ng uban. Inay mong tapad, ay nagtibad. Ha? Pag kuana kanang tarunga o approach imong mamagpapa, kamo mga anak pagtarong mo. Serve your community compassionately. Atong pag-alagad sa atong community uban sa gugma. Kamo mga nag-alagad sa community, labi na atong konsihal, SK chairman, natay mga BSW o uban pang mga nag-alagad sa community. Kami nag-alagad po sa community. Amuha mga bata, mga batanon. Atong alagaran sila uban ang paghigugma. Amen. And then, forgive quickly. Pasaylo. Og dali. Ayo sa guna-una nga. Anyan na ko pasayloon. Sunod adlaw. Kabalo pa ka nga mabuhay pa ka ugma? What if gitistingan ra ka siyawa atong tayma ba? Aron maglagot ka. Nyawa ka kapasaylo. Pagkahapon, namatay ka. Mga ka, asimba ko pastor. Ha? Nya wala ka kapasaylo. Igsoon ng tawon. Ayaw, palapasa, o pila ka oras ang pagpasaylo. Kung mahimo, forgive quickly. Amen? Doon ay magkasala, pasaylo adayon. Okay? Live with a mission through love. Ang atong pagkinabuhi, this is a mission. Unya, uban ang gugma. Hinumduman nato, ang gugmas Ginoo mo'y nag-lead nato to reach out people back to God. Mabito na nga nagpakita tagugma sa ato'y sikataw kay atong purpose ana atong madala sa Ginoo. Kay mao pod na ang strategy sa Ginoo, iyang gigugma ang tao aron mabalik niya. Mao pod atong buhaton, higugmaon nato sila aron mabalik niya. Amen. Okay. Commissioning challenge. Ako yang ang worship team ari tubangan. Kunya ikaw man ani sa ato ang kanta mo kuan puta ka na mo kanta tag power of your love. Okay? Let us be a church known not only for faith and preaching. Dili lang ta simbahan nga nasabdan or nailan sa mga tao nga na mao nilang pagtuo, mao na ilang winalihan, kundi makita ang visible ang sacrificial love. Kanang word nga sacrificial but ipasabot usahay bukat para nimo pero imong gikaya kay tungod og alang sa gugma. Kabalo ko nga dili lalim usahay ang pagpakita gugma labi na sa mga taong dili ang iyang higugmaon. Pero gikaya na sa Ginoo. Mo nay sacrificial love. Kana bang imong gigugmaon sa katawo bisag dili unta siya ang iyang higugmaon? Imong gikaya nga imo siyang tagdon og maayo bisag dili unta ang iyang tagdon? Imong gikaya nga iyang mo siyang pasayloon bisag dili unta ang iyang pasayloon, maunay sacrificial love. Amen. Go and demonstrate the transforming power of love. So let us go to the world.
Let's go to our family, go to our community, go to our workplace and demonstrate the transforming power of love. Ang gugma sa Ginoo manaa kanato.